Padayon ng pag-atiman sa mga pasaherong natanggong sa Zamboanga City International Airport, humanakan silang ilang flight tungod sa power outage sa NAIA. Samtang kapin 400 ka outbound ug inbound passengers sab ang apektado sa General Santos City. Ano ang report ni Efren Mamak? Duha ka flight sa Cebu Pacific nga mao ang 5J859 ug 5J860 ang apektado sa Zamboanga City International Airport tungod sa naitabong power outage sa NAIA. Matud sa Kaab Zamboanga nga 15 pa ka mga pasahero sa flight 5J859 padulong Manila ang wala pa nakaasikaso sa ilang flight schedule. Apan ang uban nanguha na lang og connecting flight pa Davao ug pa Cebu. Meron naman tayong cancelled flight coming from Manila because they are coming from T3. Nakaroon po ng power outage sa T3 at apektado yung Cebu Pacific flight 5J860 coming from Zamboanga to Manila. So hindi na talaga nakarating ng Zamboanga si 5J859. Pero yung mga dito na mga passengers ng 860, some of them na nag-rebook, some of them na-refund, some of them were diverted. Ang meron lang talaga na iwan ngayon is 15 passengers na lang. Samtang ang pasahero nga si Maria Christine Lim nga anaa karon sa Manila, nagpa-divert na og flight schedule sa laing airlines human kaduha na kansela ang iyang flight schedule sa Cebu Pacific. Was canceled twice. My original flight was yesterday. So days prior to yesterday, we received a Viber and an email from CISPAC na rebook for today. So when we arrived this morning in Terminal 3, I was kind of wondering, I need to be in Zamboanga tomorrow before 8. So I opted to get PAL. Sa General Santos City Airport, anaa sa 226 ka outbound passengers ug 195 ka inbound passengers ang apektado gumikan sa natabong power outage sa NAIA Terminal 3. Hinuon, matud sa General Santos City Airport Manager, karong hapon sab, dayong gi-accommodate ang mga pasahero nga na-cancel ang flight aron ma-rebook ang ilang flight karong adlaw o ugma. Sa karon, anaa sa normal ang sitwasyon sa Gensan Airport. Nag-rebook naman po. Ay, kasi yung mga na-cancel ay na-accommodate doon sa flight ngayon or na-rebook sila on the next available flight po. Tomorrow or within this day din po. Apan sumala ni Joe Ronor Glenn Barilio, kini ang sitwasyon sa Suwana Boom International Airport sa Bangkok, dihang naapektuhan sa power outage sa NAIA ang ilang flight padulong Manila. Padulong unta siya sa General Santos City karong adlaw nga connecting flight niya gikan Manila, apan wa kini madayon tungod sa hitabo. Na-rebook siya sa iyang flight padulong Manila, apan nagpaabot pa siya nga makakuha og update sa ilang biyahe padulong Gensan. Kauban si Sim Romero sa kamera, ako si Efren Mamak. Para sa One Mindanao.